everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Magkabalik binikuring? Di yun ko. Di yun ko makibalik ya. Bisag pagapina, bisag kindi. No more second chances na mo dong kuki. Never again. Di man kamulo. Sila man ni Mama og Sir Jong. Unsa? Nanguntaan na ra ko luha. Kalma lang. No violent reaction. May gani kay bag-o kong nituman og tambal. Wa ko kayo sa iyong pangutanan, ha? Pasensya na lo. Kaya nga naman di ay, nagkita-kita lang sila. Ha? Ay, walo eh. Nisolda na sa utok ba? Pues, papawa na si mong utok kuki. Kay wa ko makauyon, anak. Way nada ng huna-huna. Huwag tanga na. Ug ayaw na ko pangutanan og balik, anak. Okay lo. Ay, hapit naman di ay ang pista din eh. Nagkasolte may atong chairman man di ito siya sa kapilya. O nagpa-apil ko, isip sponsor sa misa. Mao ba din ay? Dali agad di mo nagkaapil. Autoral. Kay nakighugoy-hugoy man ko sa mga tao. Og ni ana mangyud ko magpuyo ni mo din eh. Awangay lang apil tas mga kalihukan din eh. Og malagi to. Kitay usa sa mga sponsor sa misa. Sa unang gabi sa nobinaryo. Og ni voluntaryo sad ko nga ako'y mo provide og pare. Uy, doon na daday kay mga kailag pare din sa syudad day. Dili pare din akong kuhaon, uy. Si Father Orly Ruiz, kadto gyud siya akong kuhaon. Imported from Bogo. Sinisarag yung ka ni nanay pa di ha? Dihasol ka yun. Way kaso, oy. Naatol man sab nga ni ako karon sa syudad. O gitagaan sa kuki permit paghangyo na ako nga mumisa sa inyong kapilya. Ay, naikog yung guri mo padre. Wa na'y problema. Tod, ingna lang ko asa taagi ani ha? Wa ba kay ko makasuhito din eh. Uy, patay. O, ngano ka padre? Ipara kita pulis. One way man dahil tingali nito. Hey, Joe. Askang. Lisensya lang palihog. Chef, unsay problema? Huwag ka magtanaw nga one way na. Pasensya, Chef. Di bagod ko suhito din, he. Wasa ko makabantay sa sign. Pasensya gid kayo. Hindi pa ko suhito paingon sa akong misahan good. Pari di ka pader? Oo. Pare ko. Uy, ining bay. Pare ni siya. Ni pare ni si padre. Sige pader. Pasayloon lang ka pero ang ako lang babasi ka ng... Salamat kay Chip, ha? Tagalan ti kag pahalipay, pangkape. Tagal? Uy, si Quinta? Imo lang kong suhulag si Quinta, pader? Dili ni suhol, Chip. Pasalamat nga imo kong gipasaylo. Okay. Pangutan-on lang ti ka, pader. Unsay mong violation? Unsa ganito mong violation, pader? Ako ni agi ko og
one way. So, unsay Tagalog sa one way, pader? Jong, unsa ganito'y Tagalog sa one way? Ganun nangutaan naman na siya. Wa masa ko mahibaw. Tagalog lang sa one way, pader, para di lang tamdagang langan ba? Jong, unsa lagi Tagalog sa one way? Naratol man ko, pade. Di na ko kahibaw. So may Tagalog sa one. Isa. Sa way, Kuan, daan. so unsay Tagalog sa one way? Ang isa daan. Isang daan, padre. Gigamya na siya sa 50. O sa kagatos iya. Kabaga good nyag naong. Inyo unta tong gibidyohan aron ma-report day nato. Ay, wala na lang sad mangitag gubot si padre. Unsaon ka nagkasa magid mi kay one way man ditong among nagian. Bisan pa. Mas maayo na lang unta to nga gihatag ni padre ang iyang lisensya. Kay ni konsenter na mos corruption na dong inyong gibuhat, Jong. Ay, nagdali magud mi. Musamot mi kalangay. Pero sayop to. Oo, sayop gyud to. Sayop yun. Saon. Sayop. Sa... Uy. Oy, Oh. Yamat. Uy. Kailamang ko atong katawa, ha? La! Na ang lolo ni Cookie sa atong gawas. Kuyog niya ang mga officer sa kapilya. Bigane, be. oo. Asa man kanay. Papahuwaon ako sila. Ayaw, uy! Ikaw na ganin niingon nga, makigugoy-hugoy tas mga tao din hiyo niya, mangaway na hinuon pa. Dili sila diha sa atong tungod. Ay, Sandra. Ay, naunsa man taong kanay. Uy, ay, sad gani palabi na. Di nilang kumulahos pa kuyo ninyo, ha? Wait, ha? Kamu na lang. Nagadungog ka? Kaya nilagkaw na siya. Bitaw, lula gid uy. Wa ko mulahos pa kuyo kay adto man sila sa bayan sa Matampalasan. Mao ba? Kuhaon tingali nilang kandidata si Sandra. Ay, angayan man sad nga magrahin natong bataa. Wa siya angay, oy. Naay kang gwapa na tumasilingan diha. Unyag ako'y kuhaong konsorte, lo? Dito mo sugot. Bisag dili si Sandra ang konsortehan? Aw, kulain, musugot ko. Pero katong Sandra, nunca. Uy. Naay bisita. Ako rama. Kinsa man kuki? Sinang kuring, lo? Usa! Usay gani na mabayhanan ang tapalasan, ha? Usay gani, ala! Tay, kalma lang, good. Usay kalma, ha? Dili ba na kalma? Bagag na, uli mabayhanan! Lo! Sinang kuring na nga. Tag-iyas karinderya. Naningil sa imong utang nga 300. Kato ko nung imong gipagkaon sa mga tanod gahapon, wam ko na si Sinsiyo, kasukli ni mo, maong, yan ang unang gipautang. Ay, kakuring, katun inang tagiyas karinderya. Ay, gusto, kuring sa di paghanap to niya. Sige. Bayari og 300. Ambil lo, be. Oh. Nang kuring! Dalaw! Ay, Ayaw lagi dayog react, tay. Mauna, react manggug kadayon. Anong mibalibad ka man in town? Higayo na unta to nga imong ikapakita ining inyong barangay ang imong kaanyag. Hala, dili mo gud na beauty contest, good. Kwartahay na. So kwarta ang magtigi, dili ka aniyag, ingon pa nimo. Ay, sas, pwede manggod ti kapusdakan. Ngano di agmamrinda ko gyuta para ipusdak nimo. Ayon lang anang pusdak-pusdak na kay mga piang taana. Nagpakatawa ka? Uwa man. Mga idaran pa lang da ito ilang gihimong rana-rana. Mo presentar gid ko. Bitaw lang, no? Sayang lang kay dili man mga idaran.
Unyag ikaw ang maray nanay? Kay ako, gyud. Di man ko mosugot nga damay lang ko. Ray na yun na. Unyag sino'y nanding ang konsorte? Palabay ka, Jong! Ah. Palabay ka! Pangis ka. Taod-taod yun ako makita. Lagi, gimingaw na kay ko nimo. Pero, kuto ba yun sa holdingan saan eh? Di ba gani ka pakis? Ang hinayak ko niya tabi. Lisod na. Pero mas maayo man tingali. Wala naman sa sila mahimugod. Cookie, sa mga batasan nila ni Lola o sa imong lolo, kuyaw kaayo ilatang panghimarauton. Bati kaayo. Mas maayo gyud ang dunay blessing. Pero kanus amo na may tabo? Paabot lang, good. Kanus May tabo ra agani. lagi na. Kanus agani. Basta, Di mo na pwede nga, basta lang. Ug doon na sa daya atong kaugalingon uy nga kinabuhi. Kita mo dyan yung angin mo decide para nato. Di mo ta angin magpa-influence nila. oo bitaw. Di ta ngay magpa-influence. Pero na-influence ta. Kay bisan unsaon pa nato, affected gid ta nila. So, kuto ba dito sa ingon ini? Way klaro. Kung pareho tang sincere sa usag-usa, makapaabot ta. Oh, naon sa ka, Jong? Mura ka man diha og kapansayon. Wanay, oy. Siwa, kaklaro anang wa ka mahimutang. Moingon kapag yun, wa. Da, wala ni kaso. Pero wa ka mahimutang. Mao nang way kaso. Sulti na eh. Ang kinahanglan kag kwarta. Unsaon man nimo? May utang ka. Nganong nakautang man ka nga may sweldo ka man og may sweldo imong anak. Wasad ko mangayo nimo. Dili kwarta akong problema, nay. Bisag pobre ta. Wa ko'y problema sa kwarta. Bugiro Pues unsa may imong problema? Nganong wa man ka mahimutang? Nganong nahasol ka man? Di na lang kumusulti. Kinahibaw ko, basuko ka, kung bahibaw ka. Sa ato pa, naguna-una ka adtong babayhana. Masuko gid ko, Hilario. Masuko ko. Masuko gid ko kung kadtong babayhana ang imong giproblema. Nga naman, nagsamok-samok na sad siya nimo. So, kuhay na imong gipanulti ang iyang gibuhat na Di magani siya mo tagad na ko. Dili na problema. Problema na Tuod kay gisakitan ko. Naigugma ko balik niya, nay. Sagpaon ti karon. Okay ra imo kong sagpaon, nay. Pero maunay tinuod. Jom! Gusto ka jud nga masuko ko nimo. Dili, nay. Pinuigo lang ko misulti ni mo karon sa tinuod. Huot yun ang akong dughanay. Mao nga bisag basuko ka. Ako yung angkonon din si mga tubangan. Nga mahal ka na ko si Lina. O gusto kong makigbalik niya. My God! Encuentro de Amor. Gusto ka jud nga masuko ko nimo. Dili, nay. Pinuigo lang ko misulti ni mo karon sa tinuod. Huot yun ang akong dughanay. Mao nga bisag basuko ka. Ako yung angkonon din si mga tubangan. Nga mahal ka na ko si Lina. O gusto kong makigbalik niya. My God! Binuoang nang imo. Lopit ka man hinoon sa imong anak nga batanon. Kamao pang mo pinsar. Kamao man mo kontrol sa iyang kaugalingon. Wa ka lang hibaula. Nga gisupak sa tika. Nga nagbalik rami ni Cookie sa hilong. Pero, naluoy ko ni Popsi. Feel gid ako nga love kayo ni Tita Lena. Unsa may akong buhaton. Unsa may mong buhaton ni Cookie. Sorry nga. Nisupa ko sa tong sabot nga once a week magkita. Emergency man gud ni. Sorry good down. Lipay magani ko. Kagulit ka sa kusi mong kamot. Ako sad.
makasanding desad ko nimo. Unsa may imong giingon nga emergency? Problema? Medyo Unsa man? mabdos ko. Unsa? Joke ra, uy. Nga nugod itaw mamabdos man ko. Mao bitaw. Kulbaan ako da. Nugawag yun ni mo eh. Ikaw ba? Pagkisa ko sa aping be. Haping lang ha. Aping ra lagi. Di kung dili. Tingalig. Madayon nga yung abdos. Dako yung problema. Baby. Kiss na ko be. So, unsa man? Unsa man itong giingon nimo nga emergency? Si Popsi. Ha? Nga naman? May sakit siya? Kansa na lang sugod? Grabe ba yung sakit? Sabang ko sa town, uy. Healthy sad ka akong amahan, no? Sorry. In love kaayo siya sa imong mama. Ha? Nisulti siya ni Lola. Suko gani kayo si Lola niya. Abi ni mo, Cookie. Naluoy kayo kung naminaw ni Popsi. Naibaw kong sakit kayo yung dugan. Lugawa. Sige na lang ko na siya ginuktok. Unya, unhappy na kayo siyang tanawon. Unsa ba itong buhaton? Di mo pwede nga kita. Unya, sila sad. Lain man kayo na. Kinahanglan jud may mo sakripisyo. Ni sakripisyo naman sila, God. I mean, si Popsi ug imong mama. Katong time nga nagsabot na unta ta nga magpakasal. Pero tingali dihang naputol to. Ni Hope tingali sila. Labi na si Popsi nga may chance pa sila. Kung yung anak, kita mo sakripisyo? Willing ka? Kung yung anak, kita mo sakripisyo? Willing ka? Ay, Lord, uy. Lisura, cute. Naluoy kayo ko ni Popsi. Pero, love man ako si Cookie, good. Murag di na ako ma-afford nga magkabuwag na sad me. Ay, kalabad pa ya, eh. Sandra. Sabi na kong nagatuhog ka na. Nanaog ko, Pops. Niinom kong tubig. Pops, paga ko. Oh. Naguna-una paghihapon ka niya. Unsa may imong plano, Pops? Plano? Ninyo ni Tita Lena, good? Wa naman tingali po nga magplano pa ko. Kamo ni Cookie, may paglaom pa mo. Kumusta man? Pagyapon mo magkasinabot pagbalik. Magkontento na lang kung maghandom sa mga kagahapon ni Lina. Ako nang gidawat nga humanagid mi. Ug dili dagid mi para sa usag-usag. Pero, Pops, unsa mo gid nimo siya kamahal? Pops, okay ra magud nga masulti ka nako. Makasabot ra ko. Mahal kay nako siya, Sandra. Pops, Tigalig magkamata si nanay ug basakpan ko. Magsulti raw niya tagbalik. Pops, sultihi lang ko ha. Kung makadecide ka nga i-pursue si Tita Lena, suportahan ti ka, Pops.
Gusto ko malipay ka. Sandra. Lain na sa daan na, uy. Imbis tagsurat na magkita, i-cancel pa yun mo. Nahibaw ko. Si Sandra ang iyang gikasulti karon. Nagkasinabot na gid sila pagbalik. Salamat, Lord. Pero mas maayo unta, Lord, nga imong hikapon ang kasing-kasing ni tatay og ni Nang Kuring nga dili na sila musupak sa relasyon sa mga bata. Luoy intawon kaayo. Nagtago-tago na lang. Kitsa may manawag na ako. Uy, huwag man ko makaila ining numero, ha? Hello? Lida? Dili ko mahimong masayo pa. Tingog to ni Chong. Pero, nganong nakakuha man siya sa akong number? Yan ang giputol. Nakaila din siya kung tingog. May na lang to. Nakadungog sa ko siyang tingog. Lipay na kunak. Pwede na po di mo siya i-text, Pops. Di lang na ko sige-sigihon, Sandra, aron dili masuko. Love good ni mo siya, Pops, no? Lipay na gani kaayo ka nga, nakadungog ka lang siyang tingog. Bisan kadali ra kaayo. Pasensya na na ka. Murag teenager imong papsi. Nakasabot ra ko, Pops. Og naani mo nga akong suporta, Pops. Unya, kamo ni Koke. Unsao naman lang. Unsao naman mo. Okay rami, Pops, oy. Di gitingali kami. Kamo gitingali ni Tita Lena. Instrument ra siguro mi para magkabalik mo. Salamat, nak. Daghang salamat. Abre! Si Lula ni mo. Kadiyot la! Kainit ay. Kumot lagi rog si Kuwate la. Ay, tablianan ay. Bataka lang kang yawit. Bataa ka sa sikwate. Isod na sa ref kay malanay na. Ugma na tas buntag magsikwate. Kalamian nila, oy. Nala, kit-kita. Suwaig kamay. Mura rin nag-chocolate. Lola, gid, oy. Uy, la. Ang ayan malagi ka ni mong gisulob. Karon ka pa. Ganahan gyud ko ni wala, oy. Nga man ni tingog-tingog si Jong. Psst, Jong. Wa lang, nay. Ay, pero milagro. Murag hayag ra ang imog dagway. Di pareha sa tumiaging adlaw nga mura kag gidakdakan sa kalibutan. Happy lang. Tingali bayag. May milagro ka nang gibuhat, ha? Ha? Kuidao lang gyud, Jong. Kay dili gyud ko magduha-duha pag salikway nimo. Lola. Ay. Dool ra gyud unta sa ila. Idli ko anang gamay iskina. Ila na dayon. Okay. Sir. Okay. Dawatan ning mga buwak. Sir, nganong imo kong gitagaan ni mga buwak, sir? Para nang mama nimo. Ha? Pero kung mahimo, ayaw pagsaba, ha? Naggikan na nako kung naa si lolo nimo. Wow! Usa day okasyon nga imo manggipalitan og mga buwak sa mama nimo.
Walang lo. Ing anak ko kapinangga sa akong anak, tay. Salamat, anak, ha? Magawas ako. Oh, asa naman sa katay? Ay, diri na god, magpahangin. Ma, Oh, dili bitaw na akong mga buwak. ha? Unsay dili mo? Gikan ni Sergio. Oh, Oy, gikilig siya. ilabay ko hinuon eh. Wa ka malipay, ma? Nganong imo man gitagaan og panahon tong tawhana, ha? Masatagi og panahon si Sandra. Ayaw to iyang amahan nga murag dibalik pagkabata. Mo na tinuod. Wala ko makita ni mama ang imong nakita sa mong papa. Sa ato pa, the feeling's not mutual. Sigurado ka? Tingali ba yung maayo lang mo tago siyang gibati si mama ni mo? Oh, Sigurado ha, Cookie. Kay kung ugaling sigurado gyud nga one-sided ra, nga si Popsy ang in love o padayon ta. Kay di man pwede one-sided. Pero if ever, makita ni mo nga in love sa siya ni Popsy, then masakripisyo gyud ta. lisura eh. So sa taas ka panahon, ang atong kalipay mo ilang priority. Tingali, panahon na sab nga ato silang tagaan og gayon nga malipay, Cookie. Pero, Ato ningi ampo. Nga unta, ipakita ni Lord na tuon sa gyud. Kung sila ba gyud or kita. oh, O kung unsa man gani. Kung unsa may atong makita nga kabubuton ni Lord, may atong sundon. Basta, i-ready na lang nato da natong kaugalingon, Cookie. Haba? Sa baas mo bata, eh. Asam ginikanan ini. Oy, ayaw mo pag-alis sa kasada kay di rin makage. Padaplan mo! Uy! Hoy! Mga salbahe sa mga bata, ay! Hoy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!